Uy, puntag naman di ay. Nihupas ng bato noon. Sabi, balay. Paano ko kauli sa mua. Grabe naging hupasa. Basta lisuran bato ha. Nahupas man dayon. Kita berlain. Muling sitio Buslok dire. Barangay Limatok. Akang ko na kayo mo palit o bato dire. Kini ron. Pabor kini kadadyo ko dig. Hush. 120 ka putos. Kining bato ha imported ni. Sige si mo agi dire yung namnuyupay ko no. Sit-sitan lang. Layo kining kuan re. Pulis. Why pulis nilpita? Subor hulot gini. Này là tôi đây. Babae man. Sulit mo ha. Bato ba? Bato. Sa bato? Bato ko ka ng... Ayan, Darna ba? Darna? Oo, Darna. Bato ba? Di ko artista. Peratura kini. Hindi mahangyo ka ni. Nag-sweater putos. Uy, sa pagtuon mo, adik. Imo ka na yung bato eh. Ako dili ka mo suyop eh. Sabi ko, suyot to. Malala. Siyog mo agad. Baligyan dyan po na ko bato. Hayo na batuhan eh. Imported ko ni. Unsa. Ay, may padong ay. Kini. Huwag mata o. Tika-adik kini. Balik isog bato. Bay. Ay, ato. Balik bato bay. Sa bato. Bato ba? Ay, sigsam mo. Saan mo ka ng bato nga? Ihapak si mong ulo. Mahimo kang hero ba? Bato nga maka-bright ba? Peratura kayo? Di ko ganahan ma-bright. Ay sigsamog dia kay napong pangita. Muka nimo. Adik magignaw. Abi kong palit. Ang tawhana. Kasi wala sabot yung bato-bato. Kaklaro din pangsuyop ni. Akin ni. Kini tawhana adik-adik kinignaw ko. Sus, murag gikan ni hupsan. Oh. Hupas yung bato niya. Bay. Bay. Naka-lighter niya. Ay. Kini klaro na kini. Timing kayo, bay. Pakuma ko, bay. Budagkot ko. Budagkot ka? Napay maslamian eh. Tinawa ka. Pagkag bato? Bato ba? Para mahimong Darna. Makapabarait ba? Usa ka klase nga bato? Imported din ka bato. Imported? Ang akong gipangita nga bato. Katong kanang utot siyawa mo. Mauna. Ang bato hadre. Mao din may naman kay. Grabing ugahan na diri ay. Bi tanawa ko bi. Galakaw pa kada ado. Ibaon na ko nga manuyupay kag bato. Salamat in taon. Sus taon. Kamar. Ang kwintan imported ni. Nagsikwenta ha? Imported. Sus timinga. Ang 50 putos. War ba ko nang kwarta diri. Pautangan la sa ko. Balik ka lang tungga diri. Uy, tanaw sa basi may pulis. Tanaw po. Ito. Ay. Wala bosoy. Pulis ka. Sa tayo yung bato. Sa bato. Wana yun yung lahi ragod ni baliga-baliga rin ba? Bay Ansil ba? Siapa? Pulis ka? Ano sa tayo yung bato? Hagbalik punitan. Asa-asa niyo ba ito? Asa mo to? Wala. Sigarilyo raman yun. Nga, si lighter ba? Sa matang ka pa mga bato yung lighter? Nai bato rin ako pang pangitaon lagi. Pagtarong ba kay? Ipalit ko. Ipalit ka pulis kay? Pulis ko na pero hagbay ko nirisahin tungod sa bato. Ipalit ko. 50 ra. Salbar na ako ha. Daanan ni tanan. Ito nimo, 1.3. Ako to ko. Sige dili ko to. Payawan ko niya. Unsa mo uy? Payawan ko. Ako hagbay ko. Pulis ko sa una pero retire ko tuna ng bato. Pindot ni bato kay. Kato pag kinumdu mo to ni Bato de la Rosa. Kato si Bato. Kato mo nagpa-retire ako. Sige. Daghan na diri. Bay kay 1 pot nga ilan nyo? Grabe nang lami bay. Bay na bukas bay. Hinam na ko bay. Nadubol na kung pananaw nimo bay. Sabi Banto parehara bubuhok. Manino pwede mo bato. Samling pananaw ko. Ada lang na 1 pot na 1 pot. Nanay.
Kau tanan kanam. Chemical tanan. Kompleto na. Salamat. Aku dibayar. Apil mo ko. Usap ka po. Kuyawan. Una magka-highlighter. Lebih ni betul habay. Pilotos. Dako para makayo. Wa man ni mabahin. Usa pagtipakan ng bato ha. Batu. Para lugod man na bay. Ikaw na ing kay na kaingon. Kay gwapa. Klaro ta to. Ang limbas ko.